sa among mga panginahanglan. O Diyos, ikaw ang dalampanan, kay ikaw ang tinubdaning tanan. O Diyos, ikaw ang tinubdaning tanan, matagad lang sa among mga panginahanglan. O Diyos, ikaw ang dalampanan, kay ikaw ang tinubdaning tanan. Kay ikaw ang tinubdaning tanan. Kay ikaw ang tinubdaning tanan. Merry Christmas sa tanan. Daghan sa mga katawhan karon nga nag-celebrate sa Christmas. Daghan sa mga tao nga naghanda og lamian nga mga pagkaon para sa Christmas. Unsa din naa sa Christmas nga gipangandaman man ni pag-ayo sa kadaghanan. Unsa din naa sa Christmas nga muhatag man ngadto sa pagpangandam sa mao nga higayon. Sa uban, ang Christmas daw is mahitungod sa paghinatagay. Ang uban, ang Christmas daw mahitungod sa pagdawat sa mga gift, sa mga gasa, or sa mga pinaskuhan. Sa uban, ang Christmas daw is mahitungod sa paghigugmaay. Apan niining higayuna, nining orasa, maghisguta unsa day ang tinuod nga naa sa Christmas. Unsa ang tinuod nga like sa Tagalog pa kahulugan sa Christmas. Sa atong passage karon makita sa Lucas kapitulo 2 bersikulo 8 hantod sa 20. So taas-taas ni siya nga passage ato ni nga basahon. Nag-ingon ang pulong sa Ginoo sa Lucas kapitulo 2 bersikulo 8 hantod sa 20. Sa 8 nag-ingon, niadtong dapita may mga magbalantay sa karniro nga nagtukaw sa kagabhion aron pagatiman sa ilang mga hayop didto sa kaumahan. Mitungha kanila ang usa ka anghel sa Ginoo ug midan-ag kanila ang himaya sa Ginoo busan nalisang kaayo sila. Apan mingon ang anghel kanila, ayaw kamog kahadlok. Ani ako nagdalag maayong balita alang kaninyo nga makapalipay sa kaayo sa tanang katawhan. Kay karong gabhiuna, nataw sa lungsod ni David ang inyong manluluwas, ang Kristo nga Ginoo. Mao kini ang inyong ilahanan. Makaplagan ninyo ang usa ka bata nga giputos og panapton ug naghigda sa pasungan. Ug sa kalit mitungha usab uban sa anghel ang usa ka dakong panon sa mga anghel sa langit nga nag-awit og mga pagdaig sa Dios. Dalaygon ang Dios sa kahitasan ug sa yuta panagdait sa mga tawo nga iyang gikahimutan. Sa namalik na ang mga anghel ngadto sa langit, ang mga magbalantay sa karniro nag-ing nanay. Mangadto kita sa Bethlehem ug tan-aw nato kining nahitabo nga gipahibalo kanato sa Ginoo. Busa midali sila pag-adto ug nakita nila si Maria ug si Jose ug ang bata nga ang mga magbalantay nakakita sa bata, gisugilo nila ang gisulti sa anghel may tungod kaniya. Ug ang tanang nakadungog niini nahibulong sa balita kanila sa mga magbalantay sa karniro. Gitipigan ni Maria kining tanan sa iyang kasing-kasing ug namalandong siya pag-ayo may tungod niining mga butanga. Unya na mauli ang mga magbalantay nga nag-awit og mga pagdaig sa Dios tungod sa tanan nga ilang nadungog ug nakita sumala gayod sa gisugilon kanila sa anghel. Ang Dios nagpanalangin ng daan sa iyong pulong. Magampot.
Ginong Dios nga labing gamahanan, salamat kayo Ginoo sa imong pagkamatinud-anon, sa imong dako kayo nga grasya, sa imong kaluoy nga imong gi-extend sa matag usa ka namo God. Lord, nining higayuna, aniya kami o Dios, nagpaubos dia sa mga tubangan, among giila nga diin wala mi mahimo o Dios kung wala ka sa among kinabuhi. Lord, nining mga orasa sa among pagtuon, sa among pagpamalandong, sa imong pulong, i-prepare ang matag-usan namo ka mga kasing-kasing, nga din doon na may mga kasing-kasing nga malipayon o gandam nga mudawat niini, labaw sa tanan, uban sa imong grasyag tabang sa pag-aplikar niini sa adlaw-adlaw namo nga pagkinabuhi nga ikaw malipay o Dios. Lord, sa mong pagpadayon, ikaw mag-bless sa matag-usa, walay laing ngalan nga mahimaya o mapasidunggan, ikaw lamang. Ang ngalan ni Ginoong Hesus. Amen o amen. Nining orasa, like maghisgota unsa ang naa sa Christmas. Kadaghanan sa mga tao malipay nga makadawat og gift or pinaskuhan. Bisan ako sa malipay ko ana, oh. And siguro dili lang kay ako kay kitang tanan malipay kung tagaan og pinaskuhan. Apan dinhi sa kalibutan, like sa Christmas, sa mga gasa, sa mga gift nga gihatag sa matag usa, like ang uban mga butang, ang uban mga kwarta, or ang uban mga pagkaon. Maunay naa sa mga gasa or sa mga gift or sa mga pinaskuhan nga gihatag sa atong isigkataw. Apan nining hapuna maghisguta sa gasa sa gift nga gihatag ni Ginoong Hesus para kanatong tanan. Ug unsa man ni nga gasaha, ug unsa may naa ani nga gasa nga iya man ning gihatag diri nato. Si Jesucristo ang pinakanindot nga gasa nga gihatag para sa tanan. Unsa man day naa ni Jesucristo ingon nga gasa para sa tanan. Sa inyong una-una, unsa ka? Unsa man ni nga maong gasa nga si Jesucristo nga gihatag para sa tanang tao. Para sa tanan. Dili lang kay para nako, dili lang kay para kang Kuya Jerry, or dili lang para kay kanatong kaninyo, kung dili para kanatong tanan. Tulo ka puntos ang ato ang pagahisgutan nining kahaponon. Nining mga orasa ug unsa ang naa sa maong gasa nga rin si Ginoong Hesus gihatag sa amahan dinhi sa gipakataw dinhi sa kalibutan, unsa man ang maong purpose ug unsa man ang maong katuyuan. Sa ato ang passage karon, sa after ani nga maong bersikulo, kini nga maong higayon, nataw ang manluluwas or nataw ang pangalan nga Hesus. Nganong gipakataw man, nganong gihatag man o nganong nataw man si Ginoong Hesus dinhi sa kalibutan. Kining maong gasa nga gihatag ni Ginoong Hesus para kanato ang pinakanindot nga gasa ug unsa ang naa ani nga gasa. Una nga punto, si Ginoong Hesus ang gasa nga muluwas sa katawhan. Mao ni ang gasa nga gihatag ni Ginoong Hesus diri kanato. Balikon nako, ang gasa nga muluwas sa katawhan. Sa bersikulo 11 sa ato nga passage, nag-ingon dinhi nga karong gabi una nataw sa lungsod ni David ang inyong manluluwas, ang Kristo nga Ginoo. Unsay gisulti? Nataw sa lungsod ni David ang inyong manluluwas. Manluluwas. Nganong nataw man ang manluluwas? Nganong nga luwason man ni Ginoong Hesus ang mga tao o ang katauhan sa tibuok kalibutan? Tungod kay dunay kondisyon ang tao. Ang kondisyon sa tao, makasasala. Daotaan ang tao. Sa diha nga wala pa ni tuog ni dawat ng Ginoong Hesus, daotan kayo ang mga tao, kitang tanan diha tagikan sa pagkadaotan, sa pagkamakasasala.
ug tungod kay makasasala ang kondisyon sa tao, dili niya kaya nga muluwas sa iyang kaugalingon. Ug tungod kay dili niya kaya nga muluwas sa iyang kaugalingon, nagkinahanglan siya og manluluwas sa iyang kinabuhi. Sa 1 Timothy chapter 1 verse 15b mingon nga mianhi si Jesus, si Kristo sa kalibutan aron pagluwas sa mga makasasala. Ug kanang mga makasasala nga gisgutan di ana mauna ang mga tao. Mauna ang mga tao nga naa sa kalibutan. Nganong mianhi si Ginoong Hesus sa kalibutan aron pagluwas kanatong tanan. Sa Lucas kapitulo 19 bersikulo 10 nagingon nga kay mianhi ang anak sa tao aron pagpangita og pagluwas sa nawala. Sa Mateo kapitulo 1 bersikulo 21 nagingon misulti ang anghel ngadto kang Joseph nga asawa bana ni Maria. Ug mao ni ang gisulti. Manganak siya batang lalaki ug nganli siya Hesus. Kay luwason niya ang iyang katawhan gikan sa ilang kasalanan. Christmas is dili mahitungod nato. Christmas mahitungod ni Ginoong Hesus nga nga natawo si Ginoong Hesus sa tumong og tuyo nga luwason ang tanang mga katawhan tungod kay ang tanang mga katawhan makasasala daotan ug nagkinahanglan og manluluwas sa matag usa ka kinabuhi. Mao ni ang pinakanindot nga gasa, pinakanindot nga gift nga gihatag ni Ginoong Hesus sa tanan nga mga katawhan. Apan subo pamalandungon nga daghan sa mga tao nga wala midawat sa maong gasa. Nga mas malipay pa sila nga nidawat sa gasa nga temporary lang. Mas na-appreciate pa nila ang mga gift, ang mga pinaskuhan o ang mga gasa nga lumalabay lamang sa pila ka mga adlaw, pila ka mga semana, pila ka mga bulan, mawala lang. Apan ang gasa nga gihatag ni Ginoong Hesus nga everlasting, subo pa malandungon nga naidaghan nga mga tao nga gi-ignore lang, gibaliwala lang. Like kung atong hunahunahon pag-ayo nga iyang gihatag ang iyang bugtong anak. Kung sa atuan na nga like sa atuan na nga part kung kita ang amahan o kamo ang amahan unya naginusara ninyong anak, siguro magdumili mo sa paghatag, magdumili mo nga isakripisyo na para sa pagluwas sa daghang mga tao. Pero ang Dios, iyang gihatag ang iyang anak, wala siya nagdumili o wala siya magmakuli sa paghatag niini. Tungod kay nasayod siya nga kini iyang gibuhat aron pagluwas sa daghang mga tao, sa tanang mga tao sa tibuok kalibutan. Pinakanindot nga gasa nga gihatag ni Ginoong Hesus para natong tanan. Nga gipakataw si Ginoong Hesus dinhi sa kalibutan aron luwason ka, luwason ko, luwason tang tanan. Mahimo ni nga effective nga kaluwasan diri sa atong kinabuhi sa dihang ato ning dawaton. Og sa diha nga kining maong gasa, og sa diha nga kining nga maong gift nga gihatag ni Ginoong Hesus para sa tanan, sa dihang imo ning dawaton, sa dihang ato ning dawaton, sa dihang maanaan ni nato nga maong gasa, mabatunan nato una ang kalipay. Like sa English, mas klaro og mas masabta nato kining joy og happiness. Like kining happiness like kanang sa ato ani nga kanang outward nga kanang expression nga nalipay ta sa mga butang atong nadawat, like sa mga panghitabo nga like nalipay ta. Apan pila ka mga oras, pila ka mga adlaw, wala na, goal na. Apan kining joy nga gihisgot sa
pulong sa Ginoo gisgutan sa Biblia nga diin kini nga maong joy nga diin naani sa inward, naani sa sulod sa atong kasing-kasing, o kini nga maong joy o kini nga maong kalipay dili ni mahatag sa kalibutan, kini nga maong joy gikan ni Ginoong Hesus, o si Ginoong Hesus lang ang makahatag nini nato. Daghan sa mga tao karon nga kulang sa kalipay. Daghan sa mga tao karon tungod kay kulang sila sa kalipay. Sa panahon nga miabot kanila ang mga paglutos, mga problema, mga pag-anto sa kinabuhi, surrender dayon. Apan nganong wala man na nila na angkon nga maong joy diha sa ilang matakos sa kinabuhi, diha sa ilang mga kasing-kasing tungod kay ngano man wala nila na dawat ang maong gasa nga si Ginoong Hesus nga gi-offer para sa matag usa. Kini nga maong gasa sa versikulo 10 sa ato ang passage nag-ingon, apan miingon ang anghel kanila. So sa diha nga ang mga anghel ning sulti ngadto sa mga magbalantay sa karnero, ug mao ni ang gisulti sa anghel. Apan miingon ang anghel kanila, ayaw kamog kahadlok. Aniya ako nagdalag maayong balita alang kaninyo nga makalipay kaayo sa tanang katawhan. Kini nga maong kalipay para sa tanang katawhan nga mudawat sa maong gasa nga mao si Ginoong Hesus dili sa ilang matag usa ka kinabuhi. Kini nga maong joy nga mabatunan nato gikan ni Ginoong Hesus sa Roma kapitulo 5 bersikulo 2 hangtod sa 3 nag-ingon, pinaagi kaniya makahimo na kita makahimo na kita sa pagpahimulo sa grasya sa Dios di na kinabuhi kita aron magmalipayon diya sa paglaom nga makaambit gayud kita sa himaya sa Dios. Sa bersikulo 3, nagmalipayon usab kita diha sa atong mga pag-antos kay nasayod man kita nga ang mga pag-antos maghimo kanatong malahotayon. Kini nga maong joy nga diin atong mabatunan sa maong gasa nga si Ginoong Hesus sa diyang atong dawaton diri sa atong matag sa kinabuhi nga diin bisan naa tataliwala sa mga problema, bisan naa tataliwala sa mga kalisdanan, naa tataliwala nga gusto na kaitang mo give up, pero ang joy nga gihatag ni Ginoong Hesus sa matag usa kanato diri kanato kini maghimo nato nga magmalahutayon ta, nga makalahutay ta sa mga pagsulay, mga problema sa atong kinabuhi. Nga maong joy nga gikan ni Ginoong Hesus maghatag nato kalig-on nga mahimo tang malahutayon sa mga journey sa atong kinabuhi. Mao na usa nga atong mabatunan sa dihang maangko nato ang maong gasa. Ikaduha nga mabatunan nato kining kalinaw. Ang kalinaw. Sa bersikulo 14 sa atong passage, nag-ingon, dalaygon ang Dios sa kahitasan, ug sa yuta panagdait sa mga tao nga iyang gikahimutan. Nag-ingon nga ang panagdait nga gihatag sa mga tao nga gikan ni Ginoong Hesus. Sa Juan kapitulo 14 bersikulo 27 nag-ingon nga ang kalinaw ibilin ko kaninyo. Ang akong kalinaw nga dili sama sa ikahatag sa kalibutan, ikahatag ko kaninyo. Ayaw kamog kabalaka ug ayaw kahadlok. Pilipos kapitulo 4 bersikulo 7 nag-ingon, ug ang kalinaw sa Dios nga dili matugkat sa tao manalipod sa inyong kasing-kasing o gunahuna diha sa inyong pagkahiusa kang Kristo Hesus. Daghan sa mga tao karon nga walay kalinaw. Nga diin gubot kaayo ang ilahang
pangunahuna gubot kay ilahang pamuyo, gubot kayo ang ilahang nga kinabuhi. Do atong makita nga kanang mga nga daghan sa mga tawo nga like makaingon ta nga naangko na halos naangko na nila ang tanan nga naa sa kalibutan, mga bahandi, mga kwarta o unsa pa uban. Apan atong makita nga wala sila kalinaw sulod silang makasing-kasing. Atong makita nga wala sila kalinaw sulod sa ilang pamilya. Nganong wala man kalinaw tungod kay wala nila maangkon ug wala nila madawat ang maong gasa nga si Ginoong Hesus ang tinubdan sa kalinaw. Apan sa dihang naa ni nato nga maong gasa, sa dihang maangkon ni nato nga maong gasa nga mao si Ginoong Hesus, sa dihang mutuo ta niya, mabato nato ang kalinaw. Ang kalinaw nga matod pa sa atong supporting verse sa Pilipos. Ang kalinaw ug sa Juan 14:27 nga kini nga maong kalinaw dili mahatag sa kalibutan. Mao na nga bisan pag unsa nato pagpaningkamot dinhi sa kalibutan, apan dili ta makabaton o katagbawan. Mahimo lang ta nga makabaton o katagbawan sa atong kinabuhi sa diha nga naangko nato ang maong gasa nga si Ginoong Hesus diri sa atong matag usa ka kinabuhi. Ikatulo, kining assurance, kasiguruhan sa kaluwasan. Sa dihang naa ni nimong gasa, sa dihang mabatunan ug maangkon ni nimo nga maong gasa, maghatag nimo nato og kasiguruhan sa atong kaluwasan. Sa Acts chapter 16 verse 31 nag-ingon nga saligi si Ginoong Hesus ug maluwas ka, lakip ang imong panimalay. So John chapter 1 verse 12 nag-ingon nga sa tanan nga midawat og misalig kaniya, gihatagan niya sa katungod nga mahimong anak sa Dios. Sa tanan nga nakabaton sa maong gasa, sa tanan nga nakadawat sa maong gasa nga mao si Ginoong Hesus, diha sa ilang matag usa kinabuhi, makabaton usab og kasiguruhan sa kaluwasan diha kang Ginoong Hesukristo. Unsaon man nimo pagkabaton sa maong kasiguruhan sa kaluwasan diha sa imong kinabuhi kung wala nimo nadawat ang maong gasa nga si Ginoong Hesus diha sa imong kinabuhi. Dalaygon ang Dios. Muna nga nindot kayo nga kining maong gasa nga gi-offer ni Ginoong Hesus nga gihatag sa tanan. Nindot kaayo kung ato ning madawat tungod kay ngano man kini dunay nindot kaayo nga resulta diri sa atong matag usa kinabuhi, labaw sa tanan nga makabaton ta og kasiguruhan nga maka-assure ta, sigurado ta nga someday somehow makauban nato ang Dios dito sa langit. Ikaduha nga punto, kining unsay naa nining nga gasa, mahitungod ni Ginoong Hesus ang pinakanindot nga gasa nga atong mapaambit or mahatag ngadto sa uban. So daghan sa mga tawo nga ninghatag og gasa or kanang pinaskuhan ngadto sa uban, like para nila kini nga maong gasa nindot na kayo, like the best na kini nga gift nga gihatag para sa iyaha, para sa ilaha, para sa atua. Apan ang pinakanindot nga gasa, ang pinakanindot nga pinaskuhan nga atong mahatag ngadto sa atong isigataw, mao ang mahitungod ni Ginoong Hesus nga natawo siya dinhi sa kalibutan aron sa pagluwas sa tanan nga mga katawuhan gikan sa pagkadaotan. Muna nga ni sa karon nga Christmas, pinakanindot o pinakamemorable sa imong kinabuhi nga makashare ka, makasulti ka, makapaambit ka ngadto sa imong isigataw, mahitungod ni Ginoong Hesus. Mahitungod sa gugma ni Ginoong Hesus, mahitungod sa purpose nganong mianhi si Ginoong Hesus sa kalibutan. Mao na ang pinakanindot nga gasa nga imong mahatag ngadto sa imong isigataw, ngadto sa atong isigataw. Ikatulo,
nga punto. Unsay naa ni nga gasa? Si Ginoong Hesus ang gasa nga ngayan pasalamatan ug daygon sa kadaghanan. Sa mga gasa, like sa mga gift, sa mga pinaskuhan nga atong nadawat nini nga maong Pasko, inyong nadawat nini nga maong Pasko, ilang nadawat nini nga maong Pasko, like mapasalamaton sila kayo. Like na-appreciate nila pag-ayo, natagaan og value ang maong nga gasa nga gihatag sa ilang isigataw. Apan, natagaan ba nimo og dakong pagpasalamat ang pinaka the best nga gift, gasa nga gihatag para kanatong tanan? Natagaan ba nato og importansya? Natagaan ba nato og value? Na-appreciate ba nato pag-ayo ang maong gasa nga gihatag ni Ginoong Hesus? Like sometimes mas na-appreciate nato ang temporary lang nga mga gasa, apan ang everlasting nga gasa na ignore lang nato. Sa versikulo 13, niya largo ta sa 20 sa atong nga passage, nag-ingon, ug sa kalit mitungha usab uban sa anghel ang usa ka dakong panon sa mga anghel sa langit nga nag-awit og mga pagdaig sa Dios. Sa 20, largo ta sa 20, unya na mauli ang mga magbalantay nga nag-awit og mga pagdaig sa Dios tungod sa tanan nga ilang nadungog ug nakita sumala gayud sa gisugilon kanila sa anghel. So, even ang mga anghel, nagdaig sila, nagpasalamat sila sa Dios. Kita nga mga tao, mapasalamaton ba ka nga naabot ang maong gasa nga gi-offer para sa tanan? Kung naamay angay nga pasalamatan o kung naamay angay nga daygon pag-ayo, walay lain kundili si Ginoong Hesukristo lamang. Soon, balik ko na ako, si Kristo ang pinakanindot nga gasa nga gihatag para sa tanan. Unsa man ay naa ni Hesukristo ingon nga gasa para sa tanan. Sa unang punto na to, si Ginoong Hesus ang gasa nga muluwas sa katawhan. Kung naani nimo nga maong gasa, makabaton ka og una, kalipay, kaduha kalinaw, ug ikatulo kasiguruhan sa kaluwasan. Ug ikaduha nga punto, mahitungod ni Ginoong Hesus ang pinakanindot nga gasa nga atong mapaambit o matag ngadto sa uban. Ug sa last nga punto, si Ginoong Hesus ang gasa nga ngayan pasalamatan ug daygon sa kadaghanan. Ang pangutana igsuon. Ako, ikaw, kitang tanan, unsa man ang pinakanindot nga gasa ang atong mahatag o atong nahatag o ma-offer ni Ginoong Hesukristo. Nahuna pa kayo. So, kanato nga kung nabatunan na nato ang maong gasa nga si Ginoong Hesukristo, ang pinakanindot nga gasa nga atong mahatag o atong ma-offer, mao ang pagkinabuhi nga uyon ug subay sa iyang kabubuton. Sa mga tao nga wala pa nimo nadawat ang maong gasa nga si Ginoong Hesukristo, ang pinakanindot nga imong mahatag o ma-offer, mao nga ikaw motoo nga siya Dios ug manluluwas sa imong kinabuhi. You still have a chance. Dili pa ulahi ang tanan. Magampo ta. Ginong Dios nga labing gamanan. Dili na mo ma-imagine ang imong gibuhat kanamong tanan. Nga willing ka nga imong i-offer ang imong bugtong anak sa katumong og tuyo nga kami makabaton og kaluwasan, nga kami makabaton og kasiguruhan sa mong kinabuhi diha kanhimo, Dios. Lord,
Dako kaayo ang imong gugma, dako kaayo imong kaluoy para sa tanan. Apan daghan sa mga tao ang nag-ignore lang niini. Apan pabilin ka naghatag og tsansa, apan pabilin ka og padayon ka nga naghatag og tsansa sa matag usa. Lord, akong mga pagampo, Dios, nini nga mga orasa sa matag usa kanamo nga nakadungog sa imong pulong karon. Lord, tabangi ang matag usa kanamo nga mas ma-appreciate namo Ginoo ang gasa nga gihatag gikan diha nimo o Dios. Nga among matagaan og dakong value, among matagaan og dakong importansya sa among matag usa kinabuhi ang maong gasa nga imong gihatag sa matag usa kanamo. Lord, akong mga pagampo bisan pa Ginoo sa mga tao nga wala pa nakadawat sa mong gasa. Lord, pahumukay ilang mga kasing-kasing. Hirama ilang mga kasing-kasing, O Dios. I do believe, O God, nga wala imposible diha kanimo. Kaya ka nga mausab sa kinabuhi sa tao. Ug sa dihang sila willing usab nga magpabag-o kanimo, O Dios. Lord, salamat Ginoo nga dindaghan pa unta nga mga kalag nga maluwas, daghan pa nga mga kalag nga makabaton, makadawat sa mong gasa nga mao si Ginoong Hesus nga gi-offer para sa matag usa. Lord, salamat sa kadaugan. Salamat Ginoo nga mas nasabtan namo unsa mahitungod ang Christmas. Nga ang Christmas dili mahitungod kanamo, apan ang Christmas mahitungod kanimo o kanimo lamang Ginoong Hesus nga ikaw na tao dinhi sa kalibutan aron pagluwas kanamong tanan. Salamat sa kaluwasan nga imong gihatag sa matag usa kanamo. E-bless ang matag usa, O God. Ang tanan dungog himaya, ang mga pagpasalamat para lang kanimo sa pangalan ni Jesus. Amen o amen. O Diyos, ikaw ang tinudaning tanan, matag-adlaw sa among mga panginahanglan. O Diyos, ikaw